Sir, naon naman yung pagkabuhatan ng palpak mo ni. Kung sa'y palpak boss nga, klaro kaya na boss oh. Dapat sir, ang lubina kaya dyan, hindi tayo bago, ang blasa tayo sa bus. Bakit klaro dugoon? Oo ba boss? Sorry kay boss, kay mo magiligig ko sa engineer boss. Kaya sa pag-imo boss. Hinalan mo tuloy tayo. Sige boss. Ikaw ni babaw dyan, wala ka kabadlong ano yung kaparking dire. Wala ko ni badlong boss kay bigatin ang tagian na boss. Kinsa may tagan. Ang tagian ni boss, taga Mintilyo boss. To, makanang tagang minteryo. Tikwang ko na niya. Nag-unsa man sa diri boss nga nakaila mo ko sa tagian ni din eh. Nga si engineer Junji Malikay o si Ma'am Juliet Malikay. Wa ka kay balo. Ako ay kamugulangan na dito. Anak day kanila boss. Lahi kag dagway nila og makatubang ka. Ayaw nagsigig pangutahan natin. Ay butante na. Nagkaibolo ka na. Anak nila. Ako ay kamugulangan. Lamiyas pag nabigang mo, lato nga mo. Na pinagbuhat gaman ng tagbata ni Kang. Pero ito pa ako. Kanang si boss. Grabe, stricto ha, kinalagi. May nagiluan na tawhan na, klaro yung pasildo. Grabe, Ilong mas boss, Ang nakabata. ayo ano yung buhato na to ron, kaya wala man siya mag-inom taron. Ay, mata naman, may gaya na. Mga tabangan na kay ganda. Bus! Mga din namatay na kung mga bulak. Unsa nun yung pagkabuta nga, dapat ibabaw ni siya. Ako rin ay pauso boss. Una-una man yung mga langgam, nanganiwang man ako. Ano yung pagkakaon mo? Sugo na ko sila boss pagkaon eh. Ambot, asa nila gitugpo ang pagkaon. Unsa naman sa musugoon ay. Kita man yung mga dawa na dyan, gabayan eh. Nanay sila invitation boss. Kasunod din sila din. Kanina sa patuwa kang kwarto ka. Okay boss, ako rin ang istoryahan. Iya, okay na ako yan. Hingaw nagiguni mo. Totoo di ako na presyo. Please ko bi. Anong nakasulod magkari na gipapriso naman taga? Ipapreso, uy. Nakapiansa na na boss. Nagkapiansa naman ko, medyo ipid juga ni ba? Anong ganiwang maning kabayo na to, sir? Bagon magniwang boss nga naawit tigo pa sa to kabayo. Upa, uy. Naunsa na. Ang ano? Kini trabuhan, sir. Maulan ko ni kontradikto na. Wala yung akong puto dok. Hindi po tani pagkatrabuhan pero apan okay raw tani trabuhan, sir. Pero ano kasi sir tani anong gibutangan mo kain danaw? What? Ang tawa atong bulag na di ba nangutot? Ang tawa ng duwa. Nangabuan naman yun una. Anayaw naman. Hindi ka naman tagas lagi. Birthday boss. Mura mag-apike. Naon ka man ito na. Ilaga man ito ni. Karoon na yung unang pero may gagapon. Kinalambok, may pagkatulan mo. Julie, magitigtula na boss. Naon sa mga katulan na. Ang abang gidugo ni mo. 2 ka kilometro kataas naman akong gidugo ni mo. Nalimot magkuko boss. Limot. May lang kayo si Kriste ka din yung malimtan. Unsa man ito, nang-apply ng trabaho? Mga apply gina boss. Sige, nakinalang ko anang. Kaya na ko sa ibutang. Kaya palitin na nagikot. Unsa man ang hikot boss? Hekti ni tawa na kay. Imuhon talang kong goy. Kaya na ko ikot. Pamuhuon mo galing ta, mong putag unggoy. Ay, nagreklamo na kay mura bukang na akong goy. Naunsa na ba? Naabot ang punong kalok-kalori ni tulog. Ay, nabot na ko diri, natulog ko. Ano man itong picture na naghaman man? Bago mo guning garbisa ng tilapia boss? Sige. Iba ganing tubig ni Sobra. Ipaikot mo. Iwatanan. Nakadungog mo? Naman ka ko. Ang gani mo gaw, nga napakita mo ka ni Boss Rodel ganiha nga. Dako mo kay kag-atraso niya, may gani wa kag ipapriso niya usap. O gyud, dangan di kini ana nakagaw. Tuom gud kung dili na siya kagawa sa washing machine. Isa mo po'y nagkaon nimo nga, gipansat mo nimo siya dito sa washing machine. Tuyo ang gusto nako. Kino ng utok, di na magsinalbahis. Ingon ka, di ka mo trabaho ni Boss Rodel. Ay maligya lang kag kahoy og silig. Ala nga, nakapalit na noon si Kapitan og laing kahoy kay sige pog tabi ning isa. Nya katong silik sir, wa ka nakuan pud daw. Nawa ko kabagos ay kay nalangan lagi kay ikaw tabian kay Karin. Yadda na lang noon siya ni Maribek.
Lain ra ba na si Madam Sule o dili ka mo tuman og sabot, labi na si Silya kay masuko mabulaw ng buhok. Muda kay nabulaw ng buhok karon kasi na kay nagkasuko. Dali-dali po din si Maribik og hatod nga suki nang tato nako. Kini po si Maribik ug badlong stirso. Lain pa ato gaw. Anak din na si Rodel ni Engineer Maligay o ni Ma'am Juliet. Kinamagulangan maguna nila. Tuog ka mong gulangan. Ang klaro magong anak-anak nila kani si Paquito, si Richard, si Atan, kani si Gay o kana si Harte. Mo ni klaro isuuna nila. Ngang kuna ko na basi adapted na siya. Anak man gay tinuod na ni Engineer si Rodel. Balin di malasa. Badlungon man gay na. Busado pag yun. Lain pay ato gaw, di ba membro ka sa Liargao Tabains? May pay muundang ka diha kay ari ka sa mong grupo, ang ngayon kay Kadire. Unsam din ang grupo ha di. Kuan, grupo sa mga Waydulog Tabains. Uy dulog to bay. Ug karon pagi ko ka dungog ng kuana ba? Mga blagira. Pananghigit sa inyong grupo kay 1,000 na biya kapin yung followers. Nga ka na mo pa day pagsugod ana. Upay pagsugod pero daghan na kay naghulat aning amo ang kuan. Og tuton ko ninyo, tuton lang puton na to sa Kristego. Putoy dulog. Noon sa po ng membro anang inyong Liargao Tabains nga, pito man kabuok, puros walay dulog. Sabi naging si Rodel. To magkagway dulong ka na si Rodel. Sige man nagkabuntagan gani. Permi nga kisip-sikit sa may dulgan ana. Nya gaw, desidido na kay kamo apil sa among grupo. Desidido kung apilon po si Kristego. Sige kay apilon na po nako si Sinyo kay dugay na po nang may dulog sa iyang asawa. Labing maayo. Desidido na kagaw, pasapton tay ka namatay tamdanan din sa atong grupo sa Kuan Graw sa way dulog nga biners. Uy dulog bay na. Way dulog biners. Natay Kuan direk, amuton nga kulo ka palwa, bugas, duha ka kuan, duha ka salmon. Then naay penalty nga kanang katapusan bitaw tipok-tipok sa dili pa ihatod pagkaugma 500 po. Then hingalan mo hatod kita tanan kay napo din mag-uniform puta. Di na po'y mag-decorate. Napoy kuan, kanang kumpleto ni no, napoy tigikay, napoy tigihaw sa baboy no. Mapirmahin ikaw. Napay ato. Kuan, usa man ni? No, Sing kapunungan o May naman miners. may naman atong sabot din managaw. Di ko mo apila na eh. No, sige, kung- Nanakoy Angay man na sa imong kayuhan no sa mga punungan mo siguro na iyo. libre mo gud ikaw, gi-contact na mo ko siguro Sige, ikaw ani. pirma ka ba? Pirma ba? Di mo sa pirma ba dali. Chris, salamat gyud nga nakadire, may tamagdili, may pakyas. Panyo alam to may gamay kay kanina imong kauban si Buboy bisag usa ka amigo, ibalibad man. Namihan yo nimong gamay ba nga? Apil nga mo ang grupo sa kuan ba kanang walay dulog biners ba. Sikat ta kayo sa inyong Liargao Tabains, pwede ka mo uban mo. Bayan saan sa mana? Kan kuan ba kanang walay dulog biners. Mag-recruit lagi may kay murag ikaw may kita na mo ang yan dire. Murag karon pa ko kadungog anak da. Mo gani, sa daghan mo followers no, kami pa pagsugod basi tabang mo ba hawa dito kay mo ano yan kay grupo mo jud. Ano plano mo sulod ka? Sige, sige. Pero pasabto ta ka natay kuan natay tamdanan dire. Ang pamembro dire ang membro dire kuan naay kuan naay ka ng kuan bay gani mo taliwan 200 pulo ka kuan palwa then naay tinapa dayon murag angayan kay kaani Chris eh katawa kay napugi bugas dayon angayan kay ka sa grupo gyud Chris kay kana bitong ilo kanang ilunod na bitaw siya angayan kay ikaw mo kanta dito ganahar ka pirma ni Chris. Ay naman, ay pug katawan ra minimo mo. No na kay pagduda aning grupo ha, Chris. Kabalo mo gumingan nidot kay Kagtigo. Oh, ano yan kay ka iniglunod bitaw no yung kanta ka dito. Hindi kita malilimutan. Ano yan kay Chris? Okay, pahin na kita. So, raise me up, may Oh, pagkato. ay pagkato. Ano yan kay kaning grupo? Ya, ilang Liargao Tabains. Bali sikat na sila. Mas ano yan kay ba? Sige, pero pahin na rin. Pero ini ko ang kanang last na tipok-tipok, May kanang naapog ka. ba? May pug ka mo decorate, ang may pug ka mo hugas. Unsa may tinghiwa kag labas unsa may gusto mo. Pero may nang tratakis. Mali ka kuno na. Unsa man nga kapunungan di ay? Dili man ka punungan oy. Dili ni ka punungan oy. Wala wala dulog binds. Ani. Basta mo rin akong hanyo ni mga iniglunod gid sa membro. Ikaw imo kanta. Kaya membro ni kauban ta ba linga mo kay mingi na ako kagod. Basta sana kasabot pa kana. Ay na basta pirmahin na mo ni. May pagka kay pirma si Agaw Boboy wa gyud.
Hindi, dapat ang dibilat na siya, dirite ba po? Ang plaza rito, boss. Mo ba, boss? Sorry kay boss. To, mo ang tagiyan ng minteryo, mahadlok mo kalag. Ay, dili. Ayaw na jigit daga bangutan na. Ayaw na jigit bangutan na din. Bata, naon sa mga dyan. Ang akong ipapalit mo, balik dua ka, naon sa mga dyan na. Ang akong ipapalit mo, dua ka, kumilitro naman. Nagtuo manggod ko gaw nga dili na to kagawa si Boss Rodel sa wasing-masing. Masing-masing. Ituyo ang gusto nako, pero makino ng utok ba, tuyo ka tong wasing-wasing. Ang gusto nako, madugayang tuyo ka ng wasing, makino ng utok, dili na mag Di na magsinalbahis.